Ay kinabuhi. Karong adlaw mga taswa sa tay mahununaan kundi mo adto sa taglayo kay perti na jong inita or perting sa muka sa tong panagway diri sa sulod sa balay. So atong himuon magpahangin-hangin sa tasaunahan kay nga naman na ako'y gusto lugar nga adtuan katong ako nang giadtuan dati. So ako tong balikon dito kay ganahan ko sa klima dito kay perting bugnawa. Tan-awa ra gud mga taso. Bisa pag maglaroy-laroy ka nag-asa ka diha perti yung bugnawa sa lugar diha og tan-aw pod niyo ang view diha, di ba? Okay kayo sa karong panahon ng mga taso wala pa na mga bunga pero ang atubangan ana o sa kilid sa dalan na dito ka makakitag bunga pertin daghanag. Pero mga tas ako manggod basta na ako'y mga gusto adtuon or na ako'y mga problema gamay mo adto jud ko sa isa ka lugar nga mingaw nga ako lang kaya katong pangununa taas di ba samot na ron kay wa tayo pakita sa inyo kundi ang kapinyahan pero dili na ato ang mga tatsa ato lang sa ang gisuri-suri diha kay nga naman wala mapudong isda kung perminti isda pod ato ipakita sa inyo nga content. So atong himuon sa maglaroy-laroy nga pataka lang tag-asa mo adto ning lugara basta naalin mapakita bahala na ang ganahan mo tan-aw sa kamatats maayo ang dili ganahan maayo pod pero mas labing maayo kung mo tan-aw mo tan-awa ang akong likod di ba pinya naara na sa likod katong video dito ganing nga bulkan o kana diha nagtapad na sila halos mao ning lugar ang akong giadtuan mga tats gikan diha padulong dito sa tumoy poro na kapinyahan. Perting daghanan no, walay lain baligya diha kundi pinya og kanang mga mangga og mga orange kay mao na ang ilahang produkto diha. Unya kay suroy man atong tuyo diha, di man ning mamalit ta kay wala man tay mga kwarta. So ilihog na lang tag share diha para makakita pod ang uban. Thanks.